Mga kabaro, may hapon mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro. Si Mrs. mga kabaro naman, libre. Taka na ito mga kabaro, no? Ah, si libre. Mine. Asay ka man libre, mine. Ha? Basta daw mga kabaro, no? Makakaon daw may. Mang libre siya mga kabaro, no? Kaya nakadawat siya. Maayo ko na. Punta mga kabaro, no? Nga mabusog ta ni iyahang libre. Kung asa man kini. Mga kabaro, ayos ang pormahan nato karon ah. Red. Pantalon. Uy, kahugaw sa tiil. Nya, Main, tara na, Main. Ka-excited na kayo kumain. Main, tara na. Tara na, ka-excited na kayo. Kung sa like ka. Ha? Tara na. Malibre mga ka. Yeah, para no? Balik lang, Main. Let's go! Nya mga kabaro, no? Nami sa Inichi Bangkal mga kabaro. Nya wala mi nangagi padumig turil mga kabaro, pero wala mi nangagi dito sa National Highway mga kabaro, no? Kay gusto na mo i-discover ning dalan diri mga kabaro. Diri sa Talumo ba ni Main? Barangay Talumo. Ah, Bangkal dito sa unahan ba? Oh, Talumo. Talumo do. Nya mga kabaro, no? Mo balik na mga kabaro. Mga kabaro, no? Nagpaabot mi ni Mrs. sa akong survey mga kabaro, no? Hapit naman gud, hapit na lang gud mi diri sa San Lorenzo Ruiz Parish Church diri sa Talumo mga kabaro, no? Og sa nakita na ko mga kabaro, no? Nindot na pud mga kabaro diri oh. Daghang parkinganan kung diri mo manimba mga kabaro, no? Daghang parkinganan. As Mrs. mga kabaro. Hey! Mga kabaro. Hapit mo ko alas 5 mga kabaro nya. Nako ginakuan nga survey mga kabaro, no nya. Pagkaron mga kabaro, mudagkot ta mig kandila apan nalimot mig dala og puspuro mga kabaro, no. Baro. Kita niyo kabaro. San Lorenzo Ruiz Parish Church. Nya kabaro, no. Mo update lang mi mga kabaro kung nanami story mga kabaro, no. Mo update lang mi. Yeah, mga kabaro, no? Wala pa pikalakaw ni Mrs. mga kabaro, no? Og tanawon ako kung ngipon mga kabaro, no? Kung uy, kaputig ngipon ni kabaro. Ay. Hamis. Walay pakay. Og si Mrs. mga kabaro, no? Kamo nay hamis po di siya. Ay, way pakay. Yeah, mga no, mo-update lang mi. Pamugoy alas 5 mga kabaro. Hapit na alas 5 mga kabaro, no? Mo-update lang mi ni Mrs. mga kabaro, no? Mga kabaro, nakabot na magturol ni Mrs. mga kabaro, no? Yung mga ni mga kabaro. Uy! Nya, mga na mga kabaro, no? Dito? Uy! Ang grabe. 7. Kini mo ah? Anong medium ba? Oh, 2 crabs na no? Yes po. Okay. Nya baro. Masa may sauce po? Ito po ang so far ang palang bestseller namin. Signature sauce. Yeah. Nya makbaro no? Sa pagkaroon ng makbaro no? Nanami story ng makbaro niya. Uy, nindot po ng ambience mga makbaro. Uy. Yun no? Yan. Atong dalan mga kabaro, no? Uy! Mga kabaro. Oh! Yung mga kabaro, no? Ma-update namin ni Mrs. kung nanamong pagkaon mga kabaro, no? Yung mga kabaro, no? Nabot na mga order mga kabaro, no? Mura na kadaghan mga kabaro, no? Ang ilang medium mga kabaro. Uy! Mga kabaro, no?
Mga kagbaro, no, human namig pangaon ni Mrs. mga kagbaro, no, o busog yun si Mrs. mga kagbaro, no, busog gamay. Ano naman? Ano ka na busog? Aha. Dili kay siya kwan busog pero kanang sa imong craving lang, okay lang. Ah. Busog yun ka delay. Yung mga kabaro, mapit lang yung mga kabaro kung nanamis balay mga kabaro kay tako kay ulan mga kabaro, murag mugundakay ng ulan mga kabaro, no. Yung mga kabaro, no, mapit lang min. Mga kabaro, si Vince mga kabaro, no, ngapit og Yakult diri sa may Central Convenience diri sa may Turil mga kabaro, no, tapad sa Pilcris. Saka mga kabaro, no, wala kami nang padulong na ibalay. Naagi lang mi diri mga kabaro kay pa sa Yakult. Yung mga kabaro, no, mo apit na ko mga kabaro kung makauli na sa balay mga kabaro, no. Yung mga kabaro, no, nanamis balay mga kabaro, no, nangabot na may misis mga kabaro, no. Uy! May kayo pagkaon si misis mga kabaro. Kay gusto niya mga kabaro, no, nga bisag na sa balay. Daghang pagkaon mga kabaro, no. Kay parang in case of kuan, hindi na yung manggawa si misis mga kabaro, no. Sikang suga. Nya. Siga suga sa kusina, suga. Oops. Sige, palitin mo mine. Mine? Unsa ni imong gipamalit nga pagkaon sa convenience? Siupaw. Ha? Si Supaw. Siupaw. Siupaw. Unsa pa na? Siupaw. Natanaw na ito mga kabaro, no, kung unsay ang gipamalit nga pagkaon, no. Ay, Mine, salamat ay sa libre, Mine. Oops! Dako kaya snackers. Samtang katanaw mo Netflix mga kabaro, no? Uy! Grabe ka dako. Oh, unsa pa ni? Bila ka siupaw ni? Duha. Unsa ni chicken? Chicken. Duha ka siupaw mga kabaro, no? Oh, naay cook. Original cook. Yeah, isa isa. Uy! No sugar. Ano pa ni? Uy! Napay utap. Tagas ah. Stop bali na. Ano na? Utap, uy! Utap, uy! Ano na nasa libo? Oh, Yakult mga kabaro, no? Kay kada gabi eh. Stop man ni. Ano daw? Kada gabi. Kada gabi mo mga kabaro. Ako nagkuan og utap. Tanaw na sibo daw, kasi na pan sila. Uy! Makatapal itong tindahan dito. Gani. No? 24. 24. Hala! Wala gid may. Na. Tapal gid siya. Yuli na natunog ba? Oh, yuli na lang ni. Ay nagkana kay. Yuli na lang yung mga kabaro, no? Pastilan kalayo, biya itong turil. Wala gid na. Ha? Wala sa resibo no. Wala sa resibo. Yuli na lang ko yung mga main. Ididitso na ko na dito, ani, kay luya ko na to eh. Nga kabaro, no? Daghan salamat. Ugma na yung kabaro, no? Yuli pa na. Pwede ba siguro i-contact no kasi kon 25 ra bitaw na ikuan lang. Yun sa man. I-load. Kisa may kontak ko na to dito. Ay, tama. Kasi kayo number din convenience. Oh, Sige, sige. dito na lang bayaran. Nga kaya nag-ulan man. Layo na kayo. Nya mga kabaro, no, daghan salamat sa pagkuyog na mo karong gabi una mga kabaro, no, sa ang pagpangaon ni Mrs. no. Libre ko Mrs. mga kabaro kay nasi nadawat nga mahiyuhon mga kabaro, no. Nya Mrs. mo, dali. Mga kwanta mo kung may sulti nimo nga sa mong kaon karon. Good bad. Good. Good. Pero sa kanang Kuha, craving lang gyud kana gyud. Oh, yun sa man niya. Dali ko ni siya kanang Maxer. pasal niya. Nya mga kabaro, no, daghan salamat sa pagkuyog o nagulan na mga kabaro, no. O see you next vlog. Woo! Boom!